Maayong buntag mga bata, magtuon na usab kita sa atong asignatura nga mother tongue o sinugbuhanong Binisaya. Karon, ang atong pagatun-an mao ang mga bahin sa usa ka libro. Kinsa man kaninyo ang nakakita na og libro? Ang libro usa ka butang kung diin gigamit nato kini nga basahon aron kita makakat-on. Okay. Mao kini ang mga halimbawa o pananglitan sa mga libro. Nakita nato, mao kini ang mga libro. Mga hulagway sa nagkalain-lain nga mga libro. Kini mao ang mga printado nga mga basahon nga makuhaan nato og mga pagtulungan. Sa ang ngalan niini, sa lain nga pagkaistorya, mao kini ang atong mga libro. Kini ang mga libro nga gitawag og math, science, history. Mausab kini ang mga libro nga gigamit sa mga bata sa unang ang-ang. Nakita ninyo kini, mao kini ang libro nga adunay istorya. Istorya nga naguluhan, espesyal nga adlaw ni Mario. Nakita na nato ang mga hulagway sa mga libro. Karon, ato kining buksan, no? Atong paklion ang mga libro. Ang libro nga atong nakita. Nakita ninyo nga gipakli ang libro ug sa sulod niini adunay mga nakasulat nga mga impormasyon o istorya. Ang libro. Karon ato nang tun-an ang mga bahin sa usa ka libro. Mao kini ang bahin sa libro nga naa sa atubangan. Atubangang tabon sa libro. Unsa man ang makita nato dinhi sa atubangan nga tabon sa libro? Nakita nato nga ang libro adunay tabon sa atubangan. Unsa man ang atong makita dinhi? Ang atubangan sa libro mao ang naghatag og proteksyon. Unsa man ang katuyuan sa tabon sa atong libro? Mao ang naghatag og proteksyon sa atong mga libro aron dili kini madaot. Mao di ay nga adunay atubangan nga tabon aron maproteksyonan ang atong mga libro aron dili kini madaot. Ikaduha, nakita nato dinhi nga nagsulti kung hain mahitungod ang libro. Makita nato ang uluhan sa maong libro. Kung unsa ang gihisgutan sa unod sa maong libro. Katulo, dinhi usab nato makita ang nagsulat sa libro o istorya. Dinhi nato makita sa atubangan sa libro. Atong balikon sa atubangan, mao kini ang atubangan nga tabon sa libro. Ang atubangan nga tabon sa libro mao ang naghatag og proteksyon sa atong mga libro aron dili kini madaot. Unsa man ang atong makita dinhi sa atubangan sa libro, makita nato makita nato dinhi ang uluhan sa maong libro kung diin nagsulti kon hain mahitungod ang libro. Ug makita usab nato dinhi
ang mga tao o ang tao nga nagsulat sa maong libro o istorya. Ikaduha nga bahin sa libro mao ang table of contents o talaan sa mga unod kung sulod sa libro. Mao kini ang gitawag og table of contents o talaan ng mga nilalaman sa Tagalog o sa atong pinulungan nga Cebuano, talaan sa mga unod kung sulod sa libro. Makita nato dinhi ang mga basahon o title o uluhan sa maong mabasa nato dinhi ang mga uluhan sa mga pagtulunan o makita usab nato ang mga numero sa panid. Okay, mao kana ang ikaduhang bahin sa libro. Okay. Dinhi sa table of contents, dinhi makita ang uluhan sa mga unod sa usa ka libro. Sa pa, makita usab dinhi ang numero sa panid. Mao kini ang uluhan sa mga unod sa libro. Mausab kini ang numero sa panid sa mga pagtulunan nga anaa sa libro. Okay, ikatulo nga bahin sa libro mao ang mga panid. Mao kini ang mga panid sa kada libro. Sa matag panid aduna kini numero. No? Itawag ka na og mga pahina, no? Page, pahina. Mao ka na. Makita ninyo kini dinhi sa ubos. Ngayon ka, page 1, page 2. Mao ka na ang gitawag og pahina, no? Dinhi nato makita. Unsa man ang atong makita dinhi sa mga panid? Dinhi makita ang unod o sulod sa mga impormasyon bahin sa mga pagtulunan nga anaa sa libro. Okay. Unod sa mga impormasyon bahin sa mga pagtulunan sa mga libro. Diha kana nimo mabasa ang mga pagtulunan bahin kung asa kini mahitungod o imong masabtan dinhi sa matag panid. Ikaupat nga bahin sa libro. Mao kini ang likod nga tabon sa libro. Unsa man ang nahimong unsa man kining likod nga tabon sa libro. Unsa ba ang silbi niini? Kini mao ang nagsilbing proteksyon sa mga panid sa libro sa likod nga bahin. Sama sa atubangan nga tabon sa libro, naghatag usab kini og proteksyon aron dili maguba o madaot ang libro. Okay, bahin sa usa ka libro. Atong susihon. Unsa ka kini nga bahin? Mao kini ang imani nga anaa siya sa likod. Unsa man ang tawag niini? Okay, unsa man ang tawag niini? Okay. Atong tanawon nga ang atubangan sa libro. Mao kini ang tabon sa atubangan sa libro. Okay. Isa pa. Likod sa libro. Unsa man kini? Tawag na ana uluhan sa libro. Unsa man kining dapita dinhi. Mao kana ang nagsulat sa libro. Ug dinhi
dibuho o nagdrawing sa maong libro. No? Okay, makita nato dinhi nga gitudlo sa aro likod sa libro. Uluhan sa libro. Nagsulat sa maong libro. Nagdibuho sa maong libro. Kanang tanan makita sa atubangan sa tabon. Atubangan nga tabon sa libro. Okay. Aniya pa ato kining ilhon ang mga bahin sa libro nga naa sa atubangan. Sige, tan-awon nato kung matubag ba nato ang maong mga bahin sa mga libro. Unsa man ang tawag niini? Unsa ang tawag niini? Unang adlaw ni Mara sa eskwela. Kini mao ang kinsay nakatag na. Kini mao ang gitawag og okay. Ang atong front cover kani ang tawag niini mao ang uluhan. Kini unsa man ang tawag niini? Nagsulat sa istorya. O kini unsa may tawag niini? Nagdibuho o nagdrawing sa maong mga hulagway nga naa sa istorya o naa sa libro. Okay, aduna ko'y ipakita kaninyo unsa man kini nga bahin sa libro. Unsa man kini? Kini mao ang mga panid sa usa ka libro. Okay. Ato karong tan-awon kining usa ka libro. Unsa man kining libro? Ang usa ka libro gigamit aron makabasa. Unsa pa? Aron makakaton ug makakita og mga hulagway. Sa sulod nga bahin sa libro, didto makita ang unod niini. Aduna kini mga panid, impormasyon ug mga istorya. Mao kini ang panid sa libro. Kita nato dinhi ang numero sa panid ug ang mga nakasulat nini mao kini ang mga unod sa libro. Kung imo kining basahon, imong masabtan kung hain o unsa ang mga unod nga ana sa maong libro. Okay, ani ana ang atong unang buluhaton. Lingini ang saktong tubag. Unang numero. Unsa ang uluhan sa libro nga atong nakit-an kaganina? A. Si Mara. B. Unang adlaw ni Mara sa eskwela. C. Si Mara sa eskwelahan. Okay, ikaduha. Kinsa ang nagsulat sa istorya? A. Nini V. Mendoza. B. Nina Mendoza. C. Nena V. Mendoza. Ikatulo nga pangutana. Ang istorya gidibuho ni A. Alan Apol Cosare. B. Alan Cosare. C. Apol Cosare. Okay. Mahimo ninyo kining mga buluhatuna sa inyong module. Okay. Sa atong nakatunan nga mga pagtulunan, nakatunan nato ang mga bahin sa usa ka libro. Kini nga libro mao ang kini nga libro nagpuluhan og
Unsa may uluhan sa maong istorya? Uluhan sa maong libro, unang adlaw ni Mara sa eskwela. Mao kini ang bahin sa libro nga gitawag og atubangan nga tabon sa libro. Nakita nato dinhi. Okay, gibalik lang nato para masabtan pag-ayo. Front cover kung tabon sa atubangan, makita nato ang uluhan nga mao ang unang adlaw ni Mara sa eskwela. Nakita nato dinhi ang nagsulat sa istorya nga mao si Nena V. Menyosa. Ang nagdibuho o nagdrawing mao si Apple C. Cosare. Okay, sa atong mga nakatunan na importante nga ato kining hinumduman. Importante nga imong timan-an ang mga bahin sa mga libro sama sa uluhan, nagsulat og nagdibuho. Uluhan mao kini ang mahitungod sa istorya. Uluhan mao kini ang mahitungod sa istorya nga makita sa atubangan sa libro. Nagsulat, kinsa man kini nagsulat? Mao kini ang magsusulat o mao kini ang naghimo sa maong istorya. Ikatulo, ang nagdibuho, tiglarawan o tighulagway sa istorya. Buluhaton, ikatulo nga buluhaton, lingini ang saktong tubag. Sa atong nakita nga atubangan sa libro, tanaw nato kung sa kaha ang uluhan nini. Ania ang uluhan. Kinsa ang nagsulat? Mao kini ang nagsulat. Kinsa ang nagdibuho? Mao kini ang nagdibuho. Unang pangutana, unsa ang uluhan sa istorya? A. Si Bibingka. B. Si Budbud. C. Si Suman. Ikaduhang pangutana, kinsa ang nagsulat sa istorya? A. Eugene F. Kalingasyon. B. Nena Menyosa. C. Virgilio Almario. Ikatulong nga pangutana, ang istorya gidibuho ni A. Alex Santos. B. Liza Flores. C. Nick P. Bate. Makita kaninyo sa inyong mga module. Mga bata, nakatunan na nato ang mga bahin sa mga libro. Usa kung makakita kamo og libro, tan-awan ninyo ang mga bahin nga atong nakatunan na. Hinaoton pa, nakatunan ninyo ang atong mga pagtulunan aron maulang kadto hangtod sa sunod natong mga leksyon o pagtulunan sa mother tongue. Bye-bye!